Karon ania ang laing sumpay ning sugilanon, ang babaying nakapula. Di ko may mamasayop. Babayo ko na nakapula. Pero, huna. Asa naman ang babae nakapula? Ang babae taas buhok, nagbarog, at ubangan sa pultaan sa kinan. Nuhaan mo si Kale! Kaya bag, binuwaan na nila. Binuwaan na nila. Binuwaan. Magdali na ko dire ay. Magdali na kong pahawa ko dire. Mura magdulay ka lang kuha dire. Mura ka lang dulay multa. Mintir yung multa. Sir, bahala ka dyan sir. Muna na ako sir. Omsa sir? Mauna. Wa man ko magsugo ni mong muadto tag mintiryo. Trule. Ay, ano na ta? Tubig training ba? Ni ano ta? O jalan sir. Pagbinuwa ka na sir ay. Mauna. Wa bitaw ko magsugo ni mong muadto mintiryo. Sagog ka nagipanulti nimo. Nagpahatod ko nimo sa mintiryo? Lagi sir. Nagpahatod ka man guna ako sa mintiryo sir ay. Ingon gani ko sir, tingala gani ko kay nganong paingon ka sa mintiryo nga. Parang naamang kay trabaho, kalit mo kag adto rito. Pag-abri ko sa kinan sir, dali kay kang nawaog yung nakita ti kag ning sumok nakas mga pansyon sa mintiryo. Nato. Wa gyud. Wa man gyud ko magpahatod nimo dito. Kung mauna nga duna kay gisakay sa sakyanan ug nagpahatod nimo dito. Usa lang ang pasabot niya na. Sir, binuang ka sir. Unsay pasabot ana sir? Ngano sir, unsa may pasabot sir? Ang pasabot niya na training ug nato. Dili to ako. Masalaan. Sir, sige gorba. Pag binuang ka sir. Wa ko magbinuang dato. Tinuod ka na akong gisulti. Hala, kon mao ka na ay. Nagsulti sinuod si Sir Rigor oy nato. Jalan treneng. Kon mao. Hala, multo katong sakay nimo nga nagpakasi Sir. Jalan. Wala kung first time ko ka-encounter na to na. Kalain oy. Unya, abi ninyo na. Doon na ba ko nakita? Unsa mo nakita nimo? Doon ako nakita sir. Unsa mo na nakita nimo? Kanang kuan sir, sige ka gisampi to sa minteryo sir, kay ko muuna lang kog uli nimo sir. Unya abin mo ko sir kita na ko sir. Ngano? Nakakita ako og babae nga nagbarog sir, nagatubang sa pultan sa kinahan. Salat. Babaeng nakapulag taas buhok. Nato. Unsa lang? Yes, oy. Bitaw, sakto yun. Mas maayo pa, Stacy. Magpa-blessing na muna ng inyong bay. Hasto ka, Clifford? Nela? Uy, wasa may dili sakto, oy. Mao maganing pablisingan, no, para mawala ang mga demonyong namuyo dira. Uy, nagiabat ng inyong bayab ba? Kanang bayab bitaw ninyo, no, nga napalit ninyo karon. Tawaan yun, no. Kay, may mga katingalahang mahitabo, diha, oy. Pero nahadlok ko. Unsa? Ano mong mahadlok mga magpa-blessing? Na ang pagpa-blessing, mao man ang timailan para mga wala ang mga elemento nga naa na muyo sa inyong gipuy-an karon. Pero Cliff, ay basta, suntag yun si Clifford Stacy. Kanyo, basig magmay kaon niya abi ni Munyo. Nara ba ko'y nabasa sa comics? Unsa man na nila? Ay, abi ni mo Cliff. Nara ba giingon dira nga? Doon na to'y bayba nga kanang gipuy-an ko ng inkanto. Unya mga abat. Nela, unya wala lagi nagipablisingan ug nahibaw ka ba ko sinahitabo? Unsa nila? Kuan, may usa sa pamilya nila gikuha dahil. Unsa? Nila. What? Unsa man gid ay? Di ko muwas kung una-una yung training. Di muwas kung una-una. Ay, naunsa ka ba ay? Mauda nga nang laom ka ng mata ni mo ay nato. Kaya wala kay tulog kagabi eh. Naghuna-huna ka akong kinstong babae nga. Hala ay, unsa to imong giingon babae nakapula? Lagi, babae laging nakapula taas buhok. Tingala kung kalit ng kawala ay nag-atubang mo sa sakyanan. Kung mauna,
Ala, maligno kita imo nakita. Luwe. Dako sa posibilidad nato. Nga ang babaeng nakapula nga imo nakita, mao kadto ang nagpakasiser nga imo gikarga sa imong sakinan. Muhawa lang siguro ko dre ay. Muhawa lang siguro ko dre Tronek. Sala, muhawa ka na dres imong pagserbisyo nato nga bag-o pa lang gani ka dre, wa pa magikay sa kabulan. Naglibog yung kayo ko ay. Ay, mas maayo pa. Ipahuway ka na ay kibasin og sa imo lang kahaga. Og unya dili ka na tinuod ka na imo nakita, gilamat ka lang sa imong pananaw. Unta lang. Dili na mausap kining mao ako nasakyahan karon. Unta, di na gid mausap. Salamat kay kitaw na ay kay nahinduan na gitaw na akong swimming pool. Unya, lim ka na kaayo. Pwede swimming-swimmingan. Pwede nang maligo dre ay si Ma'am Rolinda o si Sirigar o si Day Stacy. Og ako sad maligo sab ko dre ay pero di sa una karon kay daghang trabahoan. Ay, og ang CR na hinluan na pud nako. Ay, doon na da ipay swimming pool ay. Wa man naman abantay itong uskara ko nining baya may swimming pool man da address kilid na bahin ko yan. Ay, og nahinluan ko na yan. Kondisyon na yun para liguan. Ay, karon kay nahinluan ko naman ng swimming pool. Mas maay pa sa mag-relax ko ay. Ay, ni ay Diyos nga akong gikutaw. Mo inom sa kumulad oks ko ni ine. Pagkalamis mate, bugnaw ka in Diyos. Ay, mahiwid-hiwid sige una ko sa kong lawas kay murag nabali og kanang kuan hinindo na ko swimming pool. Ay, una ang akong cellphone be. Mag Facebook sa una ko. Pero wa pa may internet connection ni baya. Wa pa may wifi. Ay, gusto. Ay, hindi na siguro. Ay, ang buhaton ako, mag-picture-picture na lang ko para nga i-post ako sa Facebook kung naanay wifi. Kung matauran ng Rolinda. Ay, gusto. Niya, muling ko doon ako des bangko. Ay, pagkasakit kong hawak. Mag-selfie una ko. Ay, di, mag-selfie ko. Ay, selfie ay, Trineng. Para kung naan ang internet, i-post ni mo sa Facebook. Niya, picture ko be. Niya. Niya. Wakit rin eh. Ay, human na nagitawan. Human akong picture. Ay, gusto. Tanaw na akong picture na ko, bes. Diri sa akong silpan. Kung okay, baka ayong kuha na ko, dire. Niya, tanawon ko. Salat! Usa kong kiniahay. Usala! Dili. Oo, sa makinakita ko sa akong picture. Sa kong litrato, sa kong silpan, kung pag-picture, dire. Dili. Oo, sa makinakita. Dili. Doon ay babae nga ning apil ka na ako sa litrato. Inaas siya sa tires. Dili. Babaeng nakapulang nga way na wa. Unsay sunod nga mahitabo. Ayaw lang yun si Piata. Ang pagpaminaw ang babaeng nakapula. Tagsulat, Ace Chavez. Gidalit ka na to sa The Voice Drama Bisaya. Ang babaeng nakapula.